Karon, maghisgot og topic kung pila ba ang angay nga critical illness insurance nga naa nimo. Kabalo mo, ang kinabuhi puno og mga surprises. Ug usahay, dili tanang surprises nindot. Mao nga importante nga andam ta. Kaya pagdating sa critical illness insurance, kinahanglan nato maging realistic at practical. Una, kinahanglan nato masayran ang mga gastuhan nga kinahanglan natong pangandaman, like hospital bills, treatments, ug syempre, ang atong adlaw-adlaw nga gasto kay dili lalim ang gasto kung naay critical illness. For example, nagkasakit ta nga cancer or heart disease. Ang treatment cost alone can range from 500,000 to 1 million pesos or more. Mao nga kinahanglan aduna kitay coverage nga anak kadako. Dili lang kana, kinahanglan pud nato hunahon ang nawala nga kita. Kung ikaw ang breadwinner, unsaon na lang ang imong pamilya samtang nagpaayo ka sa ospital. Maong ideally, you should have coverage to replace your income for at least 1 year. Pila man gyud ang angay nga critical illness insurance nga naa nimo. Aim for coverage nga dili moubos sa 1 million hangtod 2 million pesos. Remember, it's better to have it and not need it than need it and not have it. Start looking into critical illness insurance now. Investment kini para sa imong peace of mind ug kaugmaon sa imong pamilya. Stay safe and stay insured. Follow for more.